karapatang manahimik o magsawalang kibo. Nagpanglingo ang usa sa mga nadakpan sa drug bypass operation sa mga pulis sa Lamitan City, Basilan, dihang gipahibalo sila sa ilang katungod isip mga dinakpan. Giila sa Lamitan City Police ang mga suspect nga sila Gregorio Lauren Joseph Falca Santos, 30 anyos, tricycle driver, residente sa Barangay Malakas, ug kauban niini nga si Udin Abdulia Lopez, 35 anyos, residente sa Barangay Magandal, Lamitan. Sa report sa kapulisan sa Lamitan, nagpahigayon sila og bypass operation sa Sitio Larbeco, Barangay Limuok, dihang ilang napalitan og illegal nga droga ang mga suspect. Gidakop dayon kini. Moabot sa 5 gramos sa gituuhang shabu ang napalit ug nasignit sa mga otoridad nga tanan-tanan mo kantidad sa 34,000 ka pesos. Nasubay sa mga pulis nga iladong nagapayuhot og illegal nga droga ang mga dinakpan. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drug Act og 2002 ang atubangon sa mga suspetsado nga nangapriso na sa Lamitan City Police Station. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!